7 years. Hello, it's me, Ven. This is my 7 years old love story. Please hide my identity if ever ma-post ni. Dili man gyud ta ako mag-send sa akong story kay lagi dili ko maayo mag-narrate pero I'll try my best. I am a nurse from Mindanao. Last 2014, nanganak ko sa akong baby girl nga walay papa. Ngano? Kay it was just a one-night stand from a random stranger. Naglaag ko with my co-nurse sa syudad and ended up drinking and dancing with someone in a pub. After ato, wala na ko kabalo why naabot Miss Hotel and waking up with the almost 6 feet tall, well-built and handsome someone. Nibangon ko and nagtutok sa iyang lawong. Gwapo gyud. Kalit nag-sink in tanan among gibuhat last night. Nihila ko kay na virginan ko pero mas nihila ko kay isa siya ka MIU. Men in uniform. Basin minyo ni and to think, muli pa ko sa amua kay 2 hours pod biyahion o muduty pasab ko. Nikyas ko without waking him up kay nahadlo ko. After ana, nidiretso ko sa akong duty and the rest is history. 2 months after, wala na ko duga. Buntis ko. Nagubot sa amo kay nalisang nga nabuntis ko nga wala ko'y gipaila-ila nga uyab. Pero thankful ko sa akong grandparents kay ila kong gisabot. Namapdos, nanganak, ug nahimong mama just like that. Struggle. Struggle kayo nga naay anak and honestly, sweldo sa akong profesyon as tanggamaya. So kay mama man ta, nangitatag sideline. Negosyo diri andidto para lang mabuhi mi kay lain sa magsadigta nga diskasyada pata, di pata maningkamot. Kaya ra gyud nako og kamera sa akong anak. Akong love life, ako nang gikalimtan kay wala nako nagunahuna nga kinsay mo patol nako kay lagi bisan papa sa akong anak wala ko kaila. Pero there's pero. Until now, every time mo piyong ko, iyang nawong akong madumduman. Na-in love ko niya pero never na ko siya gipangita kay mahadlok ko basin minyo siya. March 2020, COVID and lockdown came. Sa among province, ang hospital nga akong gidutihan gihimong COVID facility ug ang balay sa akong grandparents duol og kampo sa mga pulis. One fine Thursday afternoon, akong sakyanan nakaparking sa gawa sa balay where ang dakong police truck nga moagi dili gyud masigo since 2 lanes lang siya nga dalan. Gipipipan among balay kay ang sakyanan nakapark sa gawas ipa-move kay moagi sila. 2 big trucks, 1 police car, 1 black pickup, and the rest kay mga motor nga MIU sab ang nanggidrive. Gitawag ko sa akong lola kay lagi ang sakyanan ipabalhin sa among atbang. Ug ako nga naka silk night mini dress nigawas nga nagpiyong-piyong kay giduka pa ug nipadong sa sakyanan aron ibalhin og park. Ug sila naghulat nga maplastar nako ang sakyanan o gitarong sab nila ang wires sa dalan nga medyo mubo so ilang gikuhit para igo makaagi lang. It was 4 p.m. and paggawas nako sa sakyanan gikan nagparking sa atbang, those familiar eyes akong nakita looking at me. Siya ang driver sa pick-up kay nihunong sila sa akong atubangan. Ning tutok siya to the point nga di nako kaya maharong iyang tinanawan. Nipadayon sila og agi og ako nidagan pasud sa among balay kay nakulbaan kay wala ko'y mask. And kay familiar iyang mata nga nagmask pagali to ha. Nakulbaan gyud ko adto kay
basin dakpon ko. Mirisi lang gyud ning walay mask ni gawas. Ubay-ubay pudto sila ni agi ug unya, nagunahuna sad ko ngano ni tan-aw siya nako. 7 or 8 ka balayan aya maabot sa kampo pero never tawon ko nakalaag atong dapita kay akong lolo strikto kaayo kay retired police. So never gid kong nakalaag gawas aning nakatrabaho nako. Lisod pa gani kaayo ipanangid kay dili tatugtan maski nakaanak nako. Akong anak sab dili gagawas since wala pa'y COVID kay strikto gyud si lolo. Hangtod nagka-COVID na lang, so dili gyud big deal og di kagawas and kalaag. Nakadumdum na lang ko sa akong kaagi aning walay uyab pero naburos. Take note, NBSB ko nga nanganak na lang. Di sa choosy ko, di lang ko ganahan og laki atong panahona. Naignan pa gyud ko tomboy pero di man. Di lang gyud ko ganahan manguyab kay nag-K-drama naman ko atong panahona. Ang appearance sa mga K-pop idols akong mahunaan nga maoy akong gihimong standard. Pero ingon akong lola ug lolo, gwapa daw ko. Imagine lang ninyo si Catriona. Flat-chested lang, pero blessed og butt. After pila ka days, wala na ko to pansina ang mga mata nga akong natagbo pero pagkamatay sa akong lolo, 10 MIUs niadto sa balay aron mag-help sa pag-install sa trapal and payag-payag since ilang CO kaila kaayo sa akong lolo. Nga og di pa lang ninyo ang CO, gireto na niya nako. Og dito nako siya nakita og balik. Nagtinan-away ming duha. Tinanaway nga nakurat ko kay gisulpot sa akong luyo akong anak. Iyang gitangtang iyang mask ug iya gitan-aw maayo akong anak. Iyang mga kauban pud nakurat kay akong baby girl murag version niya. Itago lang nato siya nga si Sir Sev. Sila tanan apil ang ilang CO nakaingon nga, "Sir, murag imong anak." Niundang ko sa pagtutok niya and diretso akong gigunitan akong anak ug nisud ni kwarto. Gipaningot ko sa kakulba. Gosh. Diri lang sa takutob ha. We'll try to send everything soon.